Kung naay membro sa inyong panimalay nga giyawaan niya, moabot dayon ang pari nga exorcist niya, iya dayong papahawaon ang yawa. Unsa may inyong buhaton sa pari? Inyong hinginlan o papuy-on sa inyo? Inyong hinginlan ang pari o papuy-on? Nganong di man mo motubag? Naa bay giyawaan sa inyo ba? Naay giyawaan niya, moabot ding pari, Father Darwin Gitgano, ay man kay na mo hingilin og yawa niya. Karon nahinginlan na ang yawa, unsa may inyong buhatong Father Darwin? Inyong hinginlan o papuy-on? Papuy-on, papuy-on gyud. Pero tan-awa si Jesus, niay duha ka buok giyawaan, iyang gipapahawa. Ang mga tao nang gawas ilang balay og nihangyo niya nga pahawa diri sa among lugar. Sa ato pa kadto mga tawhana, unsa man to sila? Nahadlok sa Ginoo o nahigugma sa yawa? Hadlok sa Ginoo. Unsa man to? Kinsa may ilang gihigugma, ang yawa o ang Ginoo? Ug imong papahawaon ang usa ka tawo, pasabot wa jud ka mahigugma nya. Kung imo ganing papahawaon ang usa ka tawo sa imong kinabuhi or sa imong lugar, pasabot naa kay gihigugma nga imong iilis niya. Nya kinsa may puli ni Hesus dinhi sa kalibutan? Way lain, ang yawa. Kung atong isalikway si Jesus, atong gi-welcome ang yawa. Kung atong i-welcome ang yawa o ang i-welcome si Jesus, ato sang gisalikway ang yawa. Sige, lingi mong tupad ina, kinsa maroy imong gipapuyo sa inyo, ang yawa o ang Ginoo? Oy, way usa nato nga malipay oy. Wagi moingon nga ang yawa akong gipapuyo. Wagi mo ana. Ang ato gyud ang Ginoo pa diroy. Pero klaro kay sa ebanghelyo nga naa di ay tay gitawag og kinaiya, nga sa maong kinaiya atong hinginlan ang Ginoo sa atong kinabuhi. Nga unsa man ang kinaiya, ha? Kanang higugmaon nato ang kwarta. Basta mahigugma tas kwarta, hinginlan gid natong Ginoo. Ngano man? Kay kun naay Ginoo, ang iyang sugo biyai ginang tanan. Kinahanglan mahimo gyud mong kabos. Kinsa bay ganahan ana? Kinsa dinhi ang gustong mobiya sa tanan nya mohigugma pa gyud sa kakabos? Ta sa kamot. Oh, pulos mo giyawaan. Mura lang tagwa yawae. Kay tinarong man sad ang atong panginabuhi. Wa man sad ta magbinuang, pero kung mahigugma na kas imong bahandi, magamay man o madako, hinginlan gid na nimong Ginoo, kay ang gustos Ginoo hinginli ginang bahandi sa imong kinabuhi nya siya ra gyud maoy magpuyo. Kita lahi man, atong papuy-on ang Ginoo aron madato ta. Mao na daghan kay manood og mga ni mga gitawag natog puriya kuan lang ha. Daghan man sang buotan, pero naagay ubay-ubay nga manood aning mga aktibong pangalagad sa simbahan aron madato. Oh. Nay uban magtukod og relihiyon aron madato. Usahay apil mi anang mga pari, magpari aron madato. Nabi tay niingon ako karon kita mi padiroy pagkadato na nimo nako. Ngano man siya? Sus, ang imong hisgutan diya sa imong parokya, milyon-milyon gyud, milyonaryo naman ka, padiroy. Nako, gusto kang mutan-aw sa akong pitaka? Ana. Sige, niingon pa to siyang gusto siya. Pakita unta to nako akong pitaka nga mura na lag kiyampi kanipis. Nipis na kayo eh. Nga gusto mo mutanaw sa kong balay? Sige, adto mo sa kong balay. Awa man sa ko'y balay gyung ako, sa ako man ang iyaan, akong gipahimo-himo, og sa akong ni ako igsoon ay mio, ako nang tabang-tabangan. Pero gatuon ninyo, makaingon sad mo nga, di man sa ni balay og milyonaryo. Maguwang lagyutay atong among balay sa una, katong maglisod pa mig kaon. Kung maghisgot tag kinsay milyonaryo, ang namilyonaryo ang atong simbahan. Ang atong simbahan, dili ang pari. Oh, mao na siya. Dili ang mga nagtrabaho dinhi, dili ang taga Finance Council, dili ang taga Pastoral Council ang namilyonaryo, ang atong simbahan. Nya gusto pa gyud mo nga ang atong simbahan mahimog yung milyonaryo? Gusto mo dili? Oh, pamalit mo'g slot. Simple ra na. Atong himuong milyonaryo ang simbahan. Himuon natong makaalagad ang simbahan sa katawhan kay kung ang simbahan mahimong milyonaryo, daghan ang matabangan kay dili man ang simbahan mo palambo sa iyang kaugalingon, dili man ni siya gitawag og business entity. Kay kana man mga business entity, ang ilang buhaton padagkuon og maayo ang ilang kwarta hangtod mahimo na gid silang giant in terms of wealth og mao na nay atong tawgon successful business entity. Mao na atong itawag ngano man dako kay kwartas bangko, dako kay siya og mga bahandi, mao day nay atong tawgon og successful business entity. Pero ang simbahan, kung mahimo ni siyang milyonaryo, hutdon ginaghatag ngadto sa mga kabos. Milyonaryo man gyud. Bisan gani ang community ni Mother Teresa, kanang Missionary of Charity, kung ato gyung kwentahon ang ilang nagasto kada adlaw, kanang ilang gipakaon ana mga bata nga ilang gisagop, kanang mga masakiton nga ilang giatiman sa tibuok kalibutan sa Missionaries of Charity, sa kana lang ba kwentaha, naa sila'y giatiman karon tingali labing minos mga 100,000 sa tibuok kalibutan. 100,000 katao, pila may makaon ana, pilay konsumo ana kada adlaw? Sige, kwentaha ba? Mga 50 pesos o 100? 100. Kanang gikas buntag ba hantod sa gabi eh, kaon lang usa na. 100? Okay ra 100 karon? Oh, sige, butang tag 100. So 100,000 times 100 pesos, pila na? Ha? Taka lang mo yaw-yaw ha? Pila na siya? Oy, pila oy? Na, di na ka mao mo kwenta. Pila na? 100 pesos times 100,000, pila? 10 million. Niya ang tambal nga ilang idapat sa ilang mga masakiton. Pila sa kana kada adlaw? Ibutang ta lang 20 pesos times 100,000. Oh, pila na na? Unya, ang maintenance sa ilang mga buildings nga gi kuan kana mga kuryente, tubig, pila sa ilang bayronon ana kada adlaw? Sa to pa kada adlaw, they are spending millions. So milyonaryo sila. Pero nadato ba ang ilang centers? Wa. Nakabsan bagkaon? Wa sad. Ingon ana ang simbahan mo operate, dili magsigig tigom anang kwarta. Mao na diri sa atong ebanghelyo, pag abot gyud panahon nga kanini ang gipapahawa ni Hesus ang yawa or mga yawa, kay daghan man to sila, ang mga yawa niingon, Pasudla mi anang mga baboy. Kadto mga baboy kay farm man to. Farm ba? Ila tong negosyo, igbabaligya tong mga baboy. Pareha ko din sa ato god, di ba na may daghang baboy gipamuhi. Na nangamatay ra bang uban. So mao na bitaw usahay magmisa ta anha baros kapilya, sakit kay itong ilong. Mahuman kog misa, tuyok akong pananaw sa kabaho kay naa raman sad ang mga ads baboy sa kilid niya. Maingon ta nga no maron perting bahoa, sagdi lang, Pader, kay negosyo man na. Oh, amo man ang panginabuhi niya. Mamatay ang kinabuhi sa pari ani, sige hanggap, isasagdi lang, pari raman say mamatay, basta siguro lang ang amo. Di ba kanang baho, pollution man na, no? Pollution. Unya, nganong ato man nang i-allow nga perting bahoa diha hasta sa kilid sa kapilya, magmisa perti mang bahoa, dili man maikog? Kana mangganing anas inyong balay mo bisita, mag-birthday mo, ipahipos na mga iro kanang uban kay baho kay kamangabot ang mga bisita. Hipuson gyud, di gyud mo moingon nga sagdi lang nagbanimaho kay bisita ra bitaw na, ato man ang kuan. Dili oy. Pero karon tungod sa negosyo, bahala nagma-polluted na ng atong tubig, ang atong dagat, ang atong, sige na, hangin, bahala nagma-polluted nga nahimo ng cause of sickness, basta ang akong panginabuhi siguro lang. Bahala nag mga guba na diya mga ozone layer, mga guba na mga bungtod, mga bukid, mga unsa pa na diha, mga guba, mag-landslide na, mag-flash flood na, basta ang akong panginabuhi siguro lang. Mao na ato. Nya di man gustong Ginoo na gipapahawa niyang yawa. Bahala nag mga matay na diha mga baboy tagpila na kalibo, basta maluwas laning duha ka tawo nga dugay nang nag-antos sa pag possess sa yawa. Ang mga tao didto kay wa man sila maluoy adtong duha ka tawo nga giyawaan. Gani nangandoy na sila kanus-a na mamatay kay porti man ang isuga. Ang ilang gikalagutan ang tao, dili ang yawa nga nisod sa tao. Nya unsay resulta? Giayo man ni Kristo ang tao, ang yawa may gipapahawa, naapil pa man hinuog kapatay ang mga pila to kalibo nga mga baboy. Ah, perti nilang sukua. Nganong siguro na nimong buang-buang, unya maamong among panginabuhi. Oh, ana una. Hoy. Nanglitan ron kana inyong silingan nga siga kay mata, pertig yung adika. Nya niingon man Ginoo, pasudlas inyong balay ang way balay. Nya wa na man ay balay kay gikan man na didto sa prisuhan, kay sudguwa na man nas prisuhan hangtod wa na man na dawatas iyang pamilya. Nanuktok mas inyong balay niya, kamo sige mamong simba dire. Nya ilado man ginang kawatan og tulisan. Unsa man papuy-on sa inyong balay? Dili tubag. Kinsay nanimbaron diri nga kon manuktok ng klasihas tao inyong papuy-on sa inyong balay? Ta sa kamot. Kaliwat gid mo adto mga tao sa unsa to, Gadara. Mga buangon ta. Mas gihigugma nato ang atong kabtangan. Imo nang gihuna-huna daan, hala hala hala, ay, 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 unsa na lang hurot niya tong butang, kawato ni tanan, tulison tang tanan. Mas gihigugma nato ang butang sa kalibutan kaysa kalag sa tao ug sa sugo sa Ginoo. Dali kay natong isalikway ang sugo sa Ginoo basta namiligro na ang atong mga butang ug ang atong kinabuhi. Si Kristo nagpakamatay para nato, pero kita kusog mo sa likway. Sa unang pagbasa, si Abraham naguol nga hinginlan ni Sara ang iyang sulugoon kadto si Agar nga nanganak sa unang anak ni Abraham nga ginganlag Ismael. Sa kalagot ni Sara nga magduwa-duwa, possessive man sad kay si Sara ba, di man niya gustong iduwa-duwa tong maguwang nga anak ni Abraham si Ismael, ni duwa-duwa ni Isaac, perti man niyang laguta, iyang gihinginlan. Inighingilin sa ato pa. Disyerto man tong lugar, wa na gyoy asa pa man si Agar mangita og kabuhian para siyang anak. Naguol si Abraham. Pero unsa may gisulti sa Ginoo? "Abraham, sunda ko. Kanang imong asawa si Sarah, mao gid na siya imong tinuod nga asawa. Hatagi siya sa iyang kalipay." Ah, tanawa ha. Siya niya, "Kining akong anak nga si Ismael, anak man sana nako, Lord." Siya, "Ako na'y atiman ana. Palakta lang na." Pasabot, ang gisulti sa Ginoo, "Salig nako, Abraham. Ayaw salig sa imong hunahuna og sa imong pagbati. Salig nako." Mao to nga gituman gyung Abraham kay si Abraham hilig man gyud motuman og sugo sa Ginoo. Bahala nagmamatay siya, bahala nagmapobre siya. Iya man ginang dawaton ang sugo sa Ginoo. Wa man gi iyang usikan ana. Ah, iyang gi palakaw og tinuod gyud giluwas sa Ginoo si Agar og ang iyang anak. Ang Ginoo, mga igsoon, mo'y atong kaluwasan, dili ng atong mga butang, dili ng atong kwarta, dili ng imong gahom, dili na ang imong posisyon diha sa barangay. Mao na siya gustong ipasabot ni Kristo nga ang atong pagluwas sa tao dili ibase sa atong makuha nga bahandi, kundili andam tang mo let go sa atong bahandi aron maluwas ang atong isig katao. Andam tang magpakamatay para maluwas ang kinabuhi sa atong isig katao. Mao na siya nindot. Kung buhaton nas asawa ngadto sa iyang bana, ang bana og ang iyang kabit malipayon kayo, luwas gyud. No. Niya ang asawa maluwas. Luwas pod. Unsa may kalainan sa ilang kaluwasan? Ang kaluwasan sa kabit og sa bana, lawas. Pero ang ilang kalag padong sa impyerno. Ang kaluwasan sa asawa, lawas og kalag. Kinsa maroy alkanse? Ang asawa nga nihigugma sa bana og sa kabit o ang bana og ang kabit? Kinsa may alkanse? Alkanse to silang duha kay ang asawa duha ka kaluwasan ang iyang nadawat. Ang kadtong bana og ang kabit og di gito sila mohunong, usa ray ilang kaluwasan. Nya ang ilang kaluwasan temporaryo kayo. Way siguro og maluya to silag maayo, atakihon or mabangga ba to ilang gisakyang motor kay gadit-dit dito sa SR, ang sana kanang Transcentral Highway, kay adto gid sila sa may Kantipla dapit kay overlooking, adto sila dito magdit-dit, mabangga pa bitaw da, patay. Ikamatay na ang asawa na mo'y mulubong. Di humanang ilang kaluwasan, luwas na, nalubong na ang ilang kalag, naluwas. Anong usara may nitingog? Naluwas? Ambot lang. Pero siguro kita nga, dakong posibilidad, di gyud maluwas. Kay namatay man gid sila sa ilang pagpakasala. Pero ang asawa, gipatay-patay niya iyang lawas, ang iyang hilak, iyang gipatay-patay, aron maluwas ang iyang kalag. Ah, porting luwasa, maupay nakalubong. Ah, nindot kayo. Mao na dinis ato. Patay-patayo nato atong lawas pagpalit og slot aron maluwas ding atong simbahan. Nya unsa may mahitabo? Ang atong kwarta mahimong puhunan aron duna tay bahandi didto sa langit. Kay matag palit ninyo og slot, duna na mo'y bahandi didto sa langit. Matod pa ni Kristo, "Store up treasures in heaven, not treasures on earth." Lingi ay mong tupad, ingna, naa kay treasures in heaven? Na ka? Ah, sa ato pa, wa man na mulingi ang uban, wa ginay treasures in heaven. Wa man sad mo kasabot ato kay in English man to. No? Niingon si Kristo, ang mga milo na ilang mga lungag, ang mga langgam na ilang mga salag, apan ang Anak sa Tao walay kapahulayan. Oh, mao na siya kinabuhi ni Kristo. Di sa ato pa, naliwat na ka ni Kristo. Nya mingon din Kristo nimo, "Enter into my kingdom." Okay, mamatay man jud ka dasdaan kay maligsan man ka kay narago kasdaan. Wa pa jud kay kaon. Ah, abot nga ngadto. Kita dayon mo ni Lazaro. Oh, kita mo nilang Pedro Kalungsod. Nya, Padersiano, asa man padong? Sige, usag baligya dirig slot mo sa buhato Padersiano, pero moabot yung panahon nga mamatay ra sad ni. Ay, kamatay ani, asa man padong? Depende kung ang inyong gipalit nga slot gisuod na kus bulsa, impierno dayon. Pero ako sa nang gihatag dire, langit sad. Moingon nang Ginoo nga daghan kay kagihatag dire kay imo gining gi-apply ang gipamalit nila sa imong project o sa project sa simbahan. Kana ari sa ka sa akong gingharian. Oh, mangadto ta. Sige, manindog ta kato mangadto.